Gusto na kong hatagag pagtagad mga igsoon, kining gisulat ni Apostol Pablo sa Kapitulo 3, Philippians chapter 3. I would like to you to open your Bible, please, and reading from verse 1, Brother M, until verse 10. Yan. Okay, basa. Filipos Kapitulo 3, versikulo 1. Dugang paniini mga igsoon, pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Rejoice in the Lord. Ang pagsulat kaninyo sa maura gihapong mga butanga, dili makatakakan ako og alang kaninyo kini makapalig-on. Verse 2. Likayin ang mga iro. Likayin ninyo ang mga magbubuhat og dautan. Likayin ninyo sila nga mga nanagpamutol og unod. Kay kita mao ang tinuod nga mga may circumcision. Kita nga nagasimba sa Dios diha sa Espiritu ug nagapasigarbo kang Kristo Jesus ug walay pagsalig sa unod. Ngani ako may pasikaranan sa pagsalig sa unod usab. Kung adunay laing tao nga magadahom nga siya may pasikaranan sa pagsalig sa unod, ako labaw pa. Labaw pa. Gisirkunsisyonan ako sa ikawalong adlaw, gikan sa akong pagkahimugso. Sa kaliwatan ako ni Israel, sa banay ni Benjamin, Hebruhanon nga nataong Hebruhanon, bahin sa kasuguan, Pariseo. Bahin sa pagkamasibuton, maglulutos sa iglesia. Bahin sa pagkamatarong nga pinasikat sa kasuguan, dili masaway. Ngani bisan unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto, kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Alright. Sa pagkatinuod, ang tanan kong ginaisip nga kapildihan tungod sa labawng kabililhon sa pagkaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya napildihan ako sa tanang butang, o kini sila ginaisip ko ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo. That I may win Christ. Og makaplagan ako diha kaniya. Dili nga nagabaton ako sa pagkamatarong sa akong kaugalingon, pinasikad sa kasuguan, kundili ni anang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagasukad sa pagtuo. Verse 10. Aron ako makaila kaniya ug sa gahom sa iyang pagkabanhaw ug sa pag-ambit sa iyang mga kasakit nga mahisama kaniya sa iyang pagkamatay, aron nga kun mahimo makakabot ako nga pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nagapasalamat kami Ginoo sa sulat ni Apostol Pablo addressed to the Philippian church, but it was also a great connection as our part of the church. Ginoo, nagapasalamat kami nga binaagi nining mga pulong kini maoy bunga sa ebanghelyo. Salamat Ginoo nga bisan si Apostol Pablo nakaangkon og daghang maayong mga butang apan iyang giisip nga kini kawang lamang aron lamang ikaw iyang maangkon. Maingon mausab ka namo Ginoo, salamat nga ang imong mga pulong maoy nagpahimutang sa among kasing-kasing ug ikaw Ginoo mapasidunggan sa among taliwala. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Clap your hands to the Lord. Oh, that I may know him, the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. This morning's message speaks about the power of the gospel. Ang gahom sa ebanghelyo. Unsa man kining ebanghelyo? Gospel means a good news. Maayong balita. We are the product of God's news or good news. When in fact, aniya kita mga igsuon nining kalibutan nga daghan kayong mga fake news. Fake is everywhere and rare is so very rare. Talagsaon lang nato makaplagan, makita, madungog, mga igsoon ang mga kamaturan o kaya tinuod.
But when we talk about fake, there are also fake worship. There are also fake preacher. There are a lot of fakes nowadays, but thanks be to God. If we talk about the gospel, we have only one gospel. It was the gospel of the Lord Jesus Christ. And this gospel, it was how Paul said, "For I am not ashamed the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation." Kung wapa ang ibanghilyo, watay kaluwasan. Kung wapay ibanghilyo, watay panalangin. Kung wala pa ang ibanghilyo, you don't have any joy, you don't have any direction. But thanks be to God, we have the gospel, we have the good news. We are not belong to that fake news, but we are standing with the good news. Kining good news, mga igsoon, amen. Tagsara na ito madungog ron, no? Kaya halos sa FB, mga igsoon ato makita, kinibay ang mga fake news, mura pong tinuod, no? Nga gani, kung kanunay ni mo matanaw, makita, mga igsoon, makaingon ka, tinuod ni. Pero ang tinuod, mga igsoon, di na angay pamatudan. Ang tinuod, di na kinahanglan daghag blabla. Ang tinuod, di na kinahanglan ikaw ang muangkon. Ang tinuod, ikay ang kunon sa Ginoo. Kay ang tanan nga midawat kaniya, hatagan magkatungod ingon nga anak sa Dios. How? Naggamay kong ginawat ako ang Ginoo. Naghanapon mga suko sa ato aniro mga igsoon tungod kay pilatakan Domingo nga wata sa live dunay nag-request ako anan ako nabasa siya pastor pag live jud kanunay. Sige. Praise God. So atong nakita mga igsoon ba ganining atong panahon karon kinahanglan nato magpabilin unsay angay natong buhaton sa atong pagpangalagad sa Dios kay niining panahon mga igsoon. That's why atong nabasa ganina mingon, beware of dogs. Bantayi ang mga iro. Likayi ang mga iro. Usang klaseng iro, pastor? Ang among mga iro sa balay kay may sanina. Grabe na mga iro ron, no? Sininaan ang mga iro, mga igsoon. Ang mga iro karon nauna ni beware of dogs. When we talk about dogs, we talk about the Gentiles, because Gentiles, it was addressed as a dogs. What are those things? Gentiles are worshiping idols, making, some rituals against the rules, against the words of God. And Paul said, beware of dogs. Yes. But thanks be to God, we are not dogs. We are sheep. Amen. Ito mga karnero sa Diyos, mga igsoon. Salamat na lang nga doon ay pulong sa Ginoo. Doon ay maayong balita. Suppose you are not here, but because of the good gospel, you are here worshiping God and making God great in your life. When your problem is greater than your God, then you will feel lonely in serving God. But if you let your God is greater than your problem, this is a good news. When God is greater than your problem, then nothing is impossible. Walay imposible sa Ginoo. Usahay ato lang madunggan sa mga kaigsunan, Ginoo. Na ako'y dakong problema. Ginoo, pagkadako sa akong problema, mingon ang magwawali. Baliha ang imong ampuing na problema na ako'y dakong Diyos. That's why sometimes we are justified or magnified. Ang pulong magnified, mga igsoon, kuha na siya. Murabag gamay nga igipadako. From the word magnifying glass. Kung gamit kag magnifying glass, ang gamayng letra mudako. Mauribot pasabot. Kung imong i-magnified ang Ginoo, God is. Pero kung imong padako ng imong problema, labaw kay
sa imong Dios, magaingon yung ka, Ginoo, pagkadako sa akong problema, baliya ko ro, ingna, o problema, ayaw kong surang-suranga, doon ako'y dakong Dios sa akong kinabuhi. If God is greater than your circumstances, then everything is gonna be alright. Walay butang mga igsoon nga makapawala kanimo sa pagpangalagad sa Ginoo. Mingon si Apostol Pablo, ang tanan nga akong naangkon daw sama nawala na pulos. Sa balaod, batid sa balaod, para siyo. Kung ingnon man gikan sa banay sa Israel, gikan sa kaliwat ni Benjamin. Pero mingon sa katong tanan, ako lagi isip kong, grabe, lugi, katong tanan nga abogado ko, doktor ko. Mag-unsa man tunang doktor ka, pero di ka luwas. Mag-unsa man tunang abogado ka, may paning murag drummer mga igsoon kay ibito ko drums man. Praise God. Naa man ni abilidad ni Pastor Angie. Subot pa sabot tanang butang nga naa nimo nga pwede nimong ikapanghambog si Apostol Pablo ang tanan nga iyang nasulti matod kung balaod man batid ako sa balaod. I am a Pharisee, but when it comes of those things, he said, giisip kong kapildihan ang tanan, maangkon ko lang si Kristo. Ang uban ron na sigig-away sa ilang relihiyon. Sino nga mong relihiyon tinuod? Ingon piningusa, dili na tinuod niya kay sige nagkaong baboy. Di po na tinuod niya kay sige simbag Diyos. Mga igsoon, ang kaluwasan niya ay dili lang sa atong grupo sa relihiyon. Mag-unsa man na, pero kung wani mo na angkon si Kristo, busa mingon sa Pablo, tanan nga akong abilidad, akong giisip nga kakawangan, basta maangkon ko lang si Kristo. What is the good news today? You need to have Jesus in your life. You need to be baptized in the name of Jesus, because this is how our sins be remitted from us. That's a good news. Maski pagpila ka relihiyon ng atong daghan ka mga suko sa ato ba mga igsoon ba no? Sige lang, pero ang ato mga igsoon, ang tinuod og labing tinuod kanang musulod si Kristo sa atong kasing-kasing. Mag-unsa mang daghang kag relihiyon nya wa day si Kristo sa imong kasing-kasing. Busa tama lang ang gisulti ni Apostol Pablo nga kinahanglan mga igsoon nga ang atong nabatunan dili lang relihiyon. Mga ingon sila, ang relihiyon ba makaluwas? Daghang nagdebate karon bangon sa amo makaluwas. Mga igsoon wa man pa relihiyon nga gida si Kristo. Mingon na si Kristo, kini akong reliyon, born again eh. Kini akong reliyon. No! What is the presentation of Jesus? The presentation of Jesus is just to regain, to redeem. Paglukat sa mga makasalanan. Kung wakay salaron, mingon ka, wakay sala, pastor, namakaka. Kaya ang tanan nakasalaog na kapsan sa himaya sa Diyos. What is the presentation of the Lord Jesus Christ? He doesn't even share about religion, but it's all about relationship and redemption. Yes, he said, I will build my church, but the church is not about the group. The church speaks for the people, from the Greek word ecclesia, the called out ones. Ang tanan nga gitawag sa Ginoo nga gikan sa kangit-ngit og nagabaton og kahayag, you are the church. Kaniadto wa kay kaluwasan, wa ka nakabaton sa gugma sa Ginoo, apan karon imong nabatunan, you are the church. Kaniadto di ka kabaw magdaig sa Ginoo, apan karon kabaw ka lang magdaig sa Ginoo, you are the church. You start worshiping Him. Worship is the life of the church. Without worship, church will die. But thanks be to God, in a good time and in the bad time,
saying, worship the Lord. It's time to worship the Lord because of the gospel. Gospel means good news. Mayong balita, Brad, musaman, nakadaog ka sa sweepstakes. Mitaog ko. Nawa man ko hipusta. Imposible na. Pero kung doon ay misulti ni mo, nagparapol, di ba? Unya niya kay gipalit sa igaisano, unya na rap stab nga parapol, nag-fill up ka dito, ikaw gay nabunutan imong pangalan. Di ba mayong balita? Pero ang pag-adtog langit dili parapol. Mayong kag ingon sa manulunda, kining akong bunoton ron pa impyerno. Mingon ka, may tagdili ako. Impyerno God. Dili na parapol. Og mingon na manulunda, kini karong akong bunoton karon, paglangit ni ming kantag ako. Dili ni parapol mga igsoon. Kinahanglan ning buhaton, kinahanglan ning sundon, kinahanglan doon natay apaton nga itong sundon sa kaluwasan nga giandam sa Ginoo. Kana bitaw magparapol tag bugas, labi pagyo kay bugas, may iyon ka, Ginoo, akong tay makbunutan. Ya ang daghan masan ng lampo, di lampod ikaw. Kining pagpangalaga sa Ginoo di paswerte-swerte. Basig nagtuota nga maswertihan pastor malangit. Unyag di impierno opoy klaro na mga igsoon. Kini nga to every steps it should be in the right direction. Kining abataglatang sa akong mga tiil pagdulong sa gingharian sa Ginoo. Kining mataglatang sa akong pagtuo bisag daghang pagsulay, pero akong dasdason ang unahan kay ang ganti wala sa akong likod, ang ganti puwa sa akong unahan. Ini si Jane, na-scam ko ni gahapon. Kung sa makalalaki ka, babae. Iyang tingog niya, murong sa babae. Si musimba ko tay, ang tawag sa ako ng mga tatay, tawag sa ako dito. May nalang wa nalulo. Simba mi tay. Go sige, pag-ilis mo niya, agion talang mo. Agi na ko ng kanina, mga igsoon. Sila mapatong manilhig mitay. O sige, panilhig mo niya. Isa din na sila kumausab ko simba. Di pa mausab ka sa Ginoo. Diba? So, abiba kayo ang iyang mga kaberks. This is a good news! Unsa man klase sa kanabuhi nata, doon na may gitawag mga igsoon nga maghukom paliwala sa atong pagkinabuhi apan dunay bagong dunay maayong balita. If any man be in Christ, he is a new creation. Basta naalang si Kristo. Mga igsoon, ang atong pagwali din di gini relihiyon. Although doon ay relihiyon nga nagtudlo sa kaluwasan. Kaya na magimingon nga, kung di na makaluwas ang relihiyon, nga nung naama mo diha, wala to gi-emphasize ang relihiyon. Kaya nga uban ilang mangyubib. Mangugat kung gimingon sila nga, wala gilaing iglesia, kaya ginoko si Kristo, maorigin niya. Kanang ginoko ni Kristo, mga sulpot na. Paman na to gi-emphasize mga igso ng grupo? Ato gi-emphasize ang kaluwasan na nagikan kag buhat 4:12. Acts 4:12. Tanaw mo na to na may relihiyon diha nga gisulti. Walay laing pangalan. 4:12. O walay kaluwasan. Ang kaluwasan di ay dili sa grupo sa relihiyon. Nga karon maoy gipangugatan sa kadaghanan. O walaing kaluwasan? Walay kaluwasan, pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Oh, doon na gani laing gawas pa ni mga igsoon. Fake na! Basta dili
ang giwali may tungod sa kaluwasan, fake na. Kay ngano? Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit. Ngalan sa relihiyon na. Wagig bang, ay, pangalan sa UPC, United Pentecostal Church. Wala. Basta ayaw mong salig ng mga taong i-magnified ang relihiyon. Wa na magnified ang pangalan sa Ginoong Kristo. Pero kung imong magnified ang pangalan sa Kristo, mauni kaluwasan. Ano sa isultib? Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Ang kaluwasan sa pangalan sa atong Ginoong Kristo. Ang kaluwasan, mga igsoon. Yes, I believe that we need to have a group of what I mean, a religion that we need to have. But when it comes salvation, it should be from the Lord Jesus Christ. Kung ang giwali sa maong pagtulunan o relihiyon si Kristo, watay daghang istorya diha. Pero kaning imong giwali, may tungod na sa imong kinabuhi, may tungod na sa history, na itungod na sa mga referensya. No, that's not that way. But when it's salvation, it's so simple. Only the name of the Lord Jesus Christ. Now, what is gospel? Gospel, it refers to a good news of Jesus Christ. His life, His death, and His resurrection. Sa tinuod lang, kung wala ba na sa Kristo, mga bulaan ta ba? Sa may bulaan sa Bisaya, mga minita, mga faita. Pero ang Kristyanismo, naghatag og kalig-on kanato tungod. It's not only about His death, but it's all about His resurrection. Ang iyang pagkabanhaw, because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, tungod buhi. Buhi siya. Sa sunod na natin, kaniya'y may kapahulayan, buhi siya. Tagbuo ng imong Panginoon. Dili imong gusto. Ang tagbuo ng imong Panginahanglan. Amen. Di man ka Bilmoco family. Bilmo kunyan. Ha? Bili mo ako ba? Mga ikson. Mao may ang gusto. Pero, tagbuo niya ang Panginoon tungod buhi siya. Kung wapa siya manirawa, kung wa'y pagkabanhaw, walay iglesia. Kung wa'y pagkabanhaw, mga ikson, walay panalangin. Kung wa'y pagkabanhaw, walay Pentecostes. Kung walay pagkabanhaw, walay Holy Ghost, walay bautismo. Upon the good news was, He was resurrected. Amen. Daga mga tao may igsoon ga-believe yun sa mga tao. Sorry to use this Ekleo, no? Si Ekleo, kuha na nila may igsoon, no? Pero nabuhi ba siya? Wala. Kinsa pa ba? Muhammad. Wala. But only the story of the Bible that give us news. It was announced by the angel. He is not here, but He is risen. Wala na siya dinhi, apan nabuhi siya pag-usab. Mauna kung dunay problema, tawagan ang Diyos, tungod buhi siya, namutubag sa imong Panginahanglan. Buhi siya mutubag sa imong pagampo. Buhi siya mo panalangin kanimo. You know what? When we're serving God, Sister Jenny, we are not lucky. We are been blessed. You are been blessed. Bisan pa man sa mga karamdaman, balatian sa... Ikaw, pastor, naayo na ka? Napa akong diabetes, oy. Pero, ang kabantig sa ato, mabuhig, mamatay, basta sa si Kristo, kadaugan man.
alang kanako si Kristo ug ang pagkamatay simba ko lang. Ang pagkamatay. For me to live is Christ and to die is gain. What is gain para sa mga negosyante? Ganansya. Sister Angie, ang imong gusto sa negosyo, ganansya. Ikaw, Sister, congratulations. Congratulations! Baby boy! Pag-ingon ko nun niya kay Brother Romnick, girl man, o sa ingon niya, oy. Pero pag-ingon og boy, mga igsoon, unya na daw, maglitson kuno inig balik mga igsoon, inig naog gikan sa barko. Di ba that's a good news? Pag-ingon niya nga babae, mingon, oy. Mga igsoon, panahon sa imong problema, just read the good news from the Bible. When you feel like dried, when you feel like alone, just read the Bible. You can read it. You are not alone, but I gather with you always until the end of the world. It is the promise of God, because the Bible is a book of promises. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in the word divine. Every promise in the Bible is mine. Wa ba'y misaad nimo? Basaha ang Biblia. Kay kining mga saad baya mga igsuon, makalipay. Pero kung di matuman, makalagot. Dunay mga babae nga hangtod karon, natiguang na gyud sila taon. Gibira na lang sila sa kunot. Ngano? Kay gisaaran man siya makausab, Bert. Karon ang misaad niya, wa man katuman. Tuwa man mituman sa lain. Pakaslan ta kainday. May na lang si Brother Rumar, misaad yun. Praise God. Pagkanindot ning dunay musad. Kanang musad pod nga mutuman siyang saad. Pero kung di gimutuman murag mingon ka kalaming ipabarangay pastor. Naapil ang barangay sa inyong trabaho. Pero kung ang Diyos musad, mingon ang Biblia, when God gave His promise, He is able to perform. Kung ang Diyos ganin ay musad, asa man ang sad? The Word. Nganong way misaad nimo? Wa makaibasa-basag Biblia. Mabasa ra magkasakit. Unyag di magkasakit. Way basa-basa eh. Mas mauna pag og cellphone god. Maunang di ka lingkon sa pagtuo kay ang pagkasaad. Standing in the promises of God. Amen. Pero kung naipulong sa Ginoo, usa ka maayong balita, thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Ang imong mga pulong mo ay nagahatag og kahayag sa akong mga lagyanan. It's all about the guidance of God. That's why, church, we should be happy because we have the good news. We have the gospel. Mayroon po tayong ebanghelyo. It is a good news. Now, tanaway mong cellphone daghan kayong bad news. Impeachment. Kinang panghatag, tawagan na. Ayuda! Ang ayuda ko no, maayo lang na kung ilhan ka sa naglista. Nyagwa ka ili sa lista, na ma-high blood ka. Pero mga igsoon ang atong Dios, wa tahatagig ayuda. Unta ang Dios sa Pentecostal, doon ay ayuda. Dili, oy. Every morning is a blessing. When I wake up in the morning and to lay my head to rest, I am blessed. You are blessed this morning because you are still breathing. It's not all about religion. It's all about connection to God. And I'm connected to God. I am so glad this morning I'm still alive preaching. Samtang
kang mahigayon pa, sige yun, paminaw yun mo. Amen. Pastor, kanong sa man kumuhuman, maulagi na imong problema, pahuman nun na dayong kunin mo. Pero ka na mag-Facebook bitaw ta, mga igsoon, no? Magkaadlawon good taon ta mahuman, mga igsoon. Duka-duka butas trabaho. Pero salamat sa Ginoo. We have a good news. Doon na tayo maayong balita. Now, kaluwasan, importante lagi yun yung kaluwasan. The issue of the Bible is all about the sinner and the Savior. That is the issue. When it comes salvation, nangangutan na, pastor, sa may qualification para maluwas? Gitubag, iging siya, kinahalan, makasasala ka. Mangawat ko niya, pastor. Adi na ba mga igsoon? We are all sinners from the beginning. Because we are sinners, we need Savior. Kinsa man ay muduol sa Ginoo. Kita. Sa John chapter 1, dinhi ko mag-focus. Paguli na ko mahuman mga igsoon because it's around 11:25. Di kayo kumalungan may sa mga laon na human na ta. Tanawan ninyo, ha? Common kay ni siya, pero gusto na kong ma-enlighten ta. Except a man, alright. Ginibag si Nicodemo ba? Kaluwasan man naman niyo. Now, listen to this. When church said, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it, that's only in Matthew chapter 16. But, the next preaching of the Lord Jesus Christ, it's all about kingdom. It's not about church, but most of his preaching is about kingdom. Huwag mo nang ginawa, sige, ang Diyos nag-ahimo niining, blah, blah, no. After Matthew 16, then next chapter and verses, Jesus introduced not church, but kingdom. That's why Nicodemo wants to enter the kingdom. Basa. Og dihay usa ka tawo sa Pariseo nga ginganlan si Nicodemo. Gipanganlan yun. Nga punuan sa mga Hudiyo. Punuan sa mga Hudiyo. Hudiyong dako. Kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabhion. Okay. Og miingon kaniya, Rabay, kami nasayod nga ikaw may usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. So, ang mga profile ni Jesus Christ, murag na-search na niya kung sa ato pang panahon karon. Kung ano siya, rabbi ni. Sabot mo rabbi? Rabbi means teacher. Magtutudlo ni siya. Sa pag-abot niya sa patubangan ni Kristo, iya na yung gisulti. Ang iyang nahibawan, may tungod ka. Isa si Jesus. Then, og wala gayoy makahimo nining mga milagro nga imong gipanagbuhat gawas lamang kun ang Dios anaoban kaniya. But pasabot kini siya nagsunod-sunod sa ministry ni Jesus Christ. Di makasulti nga bauna kung wa ka kasunod. Kini nagsunod sa kawaron sa FB. Tanan nga akong gisulti, ilan din ang paminangon, nagsunod man na sa ako. Sige lang ko niyang hilong niyang upawa ka. Sige lang. Tingnan ko, hilong niya upawa ka. Yan o, iya man yung kisundan. Kinibito magsunod ka, mga ikot sa balita. Pagkaugma, imo gina, sa balita. Pagsunod lang. Unsay isyo, labi nag-artista. Nagbuwag na. Ano mo, mamaritis man po nung, hala no, kuwabing mo na ako, si Kuan ba ano man, balita, may imong isundan. Kini si Nicodemos, may pagkamaritis po ay ni. Kaya ang mga binuhatan ni Jesus Christ, iyag yung nasundan. Onsay pa dayon sunahan. Og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo. Gawas kon ang tao, igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Ingon ba ang Ginoo iglesia? Wala. Gawas ko ng tao, ipakatao pag-usap, dili siya makasulod sa makakita sa gingharian. Makakita sa gingharian sa Dios. So now, Jesus doesn't mention about the church for Nicodemus to in the kingdom, but he said, you must be born again.
That is the requirements. You need to be born again. Yes, I know, Lord, that you are from God. Tungod kay way makahimo nini gawas ko kang Dios kaniya. Sa sunod. Og si Nicodemo nangutana kaniya. Nangutana na sad. Unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa ginahan og mahimugso? Tanawan kini mga taong bright, di gid makasabot sa mga espirituhanong butang. Ang akong nagustuhan ka Nicodemo, iyang gipadapli ng iyang garbo. Unsa siya? Kung sa atong panahon, abogado, senador, doon na ranggo sa kinabuhi. Pero kining pagsulod sa kingharian sa Dios, kalimti ng imong ranggo. Ate teacher ko, si Susima Flores ko. Imong Ginoo, usilabot ako ng imong pagka-teacher. Unsa pa? Engineer ko! Engineer John Boktolan. Ingon ng Ginoo, ako'y labot ang imong pagka-engineer. Unsa pa? Seaman ko! Ingon ng Ginoo, ilodo ko na imong barko, pahambog-hambog ka sa imong pagka-seaman. Pilot ko! This is your Captain Mix Villalobia speaking. Di na pwede, mga igsoon, nga imong ibrag ang Ginoo kung sa imong abilidad. Si Nicodemos daw sama ka Apostol Pablo, iyang gikalimtan ng tanan, iya lang maangkon si Kristo sa ang kinabuhi. Si Nicodemos gikalimtan niya, he is a Pariseo siya. Pero may adto gyud sa Ginoo. Kining mga taong naggusto yung maluwas, muduol gyud. Yes, amen. Oh. Asa ganing kumbira, duol gyud dito. Kita gani kang miaso na, mauna na. Klaruha lang, basta nagdaobra na. Mingon ka sa kumba, nagdaobra ko si Roy. Oh. Unsa ingon mga igsoon? Gawas ko ang tao, ipakatao pag-usab. Og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig og sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang unang statement, dili makakita. Pwede kang makakita pero di kasulod. Yes. Akong ipangutanan ni sila gapon ba? Nakasulod mo sa seaside, wa pa. Kaluoy po mga bataan taon. Wa kaligog swimming pool. Wala ka tog isim sisay nga atbang naman na sila. Nakita lang nila. Kung wa si Kristo sa atong kinabuhi, di yun nakasulod. Kung gusto kang masulod, dili lang mga igsoon sa imong pagkaabilidad, kinahanglan kang ipagkatao sa tubig o sa espiritu. Yes. Mauna sila ko din mumingon nga, ang iyang pasagot kung magkatao pag-usab kinahanglan o pagkatao pag-usab kailan ipanganak sa babae. Mingon siya nga, tama ba siya? So, may tiguang na ba ako? Musulod pa dahil ko sa tiyan sa akong inahan. Hindi man na pwede yun. Although nga tama ang iyang paghuna-huna, pero dili pwede. Kung doon na kay pangutana, Biblia rapod ang mutubag. Kung doon na kay pangutana kang Jesus Christ, si Jesus Christ po nagtubag. Kinsa gipangutana niya, si Jesus Christ. Kinsa nangutana, si Nicodemo. Unsa ingon niya, except a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. It's not about religion. It's not about the group of religion, but it's all about our connection. We need to be born again in the water and spirit for us to enter in the kingdom of God. So therefore, sa tanang nabautismuhan sa pangalan ni Jesus, you are entitled to come in the kingdom. Because water refers to baptism. And when it comes baptism, dunay duha ka mga butang.
baptism in the water and baptism in the Spirit. We are baptized in water once. Ay, kung ingna pastor, nakasama ko ito aging simana, bautismuhin na pag-usap pastor, be. Yung pagkasunod buwan, nakasalanan ka. Pastor, wag yun na, di yun ba na? Nakasaan na saan ko. Bautismuhin na pastor. Pagkasunod buwan man na po. Grabe, pastor, mga yawa. Pastor, yawa na ba yung pasanginlan na yun? Yung nang yawa man, ako'y labot na nang iapil-apil man sa kunina. Baptize only water in the water once. Kausap na bautismuhin. Pero pag hinulsol, it should be. Pero, sunod, ang bautismo sa tubig, buluhaton sa ministro. Pero ang bautismo sa Espiritu, buluhaton sa Diyos. Busamingon ka, busimba ko para makadawat og Holy Ghost. Mga igsoon, dili na maoy basihan. Bisag naa ka pa sa imong kwarto, naa ka sa imong balay, o kay dunay tinguha nga makadawat sa Espiritu sa Ginoo, ihatag sa Ginoo diha kanimo nganuman. Ang bautismo sa Espiritu, dili tao ang magbautismo. Maubin na eksakto kinatong bautismo ba? I baptized you in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive. Imong dawaton. Kung kanang gigamit karon sa kadaghanan, bautismuhan kita sa pangalan sa Amahan, pangalan sa Anak, o sa pati Espiritu Santo iyang gibautismo. Maglagot yun sila diha, nga naman. Mauman na lang ihimo. Pero kita nagbautismo ta sa pangalan ni Jesus, unya imong dawaton ng Espiritu Santo. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga ang maayong balita hangtod karon di gyud ni mawala. Maskin unsa pay bedagan sa kalibutan, kagubot sa atong panahon, linog dito, linog dinhi. Wa ta kay balo mga igsoon kung tan-awon nato sa mga news, magaingon ka ngilgig na pangitabo. Yes, dili na sulagma, katumana na mga igsoon. Busa liguna ang imong pagto. Dunay maayong balita karon nga imong madunggan. Liguna ang imong pagto. Dasiga ang imong kaugalingon. Simbahan Dios sa panahon nga nagkaluya ka. Dasiga ang imong kagalingon sa panahon nga wa kay fellowship. Pangita sa dapat na maka-fellowship ka. Hallelujah. Pagsulod sa mga young people ko kisang mga bata, ha? Di ka na sila dito na bla bla. Pasto na saag yun mi. Okay, gitudlo sila sa ways ko, no? Masig saag sila maison. Pero wag yun sila mihunong hangtod nga wa sila nakatultol. Na may tinguha. Kung wa pa to, ways, may klaro na mulit na. Ikaw, no? Mulit na. Asam ng simbahan na. Pero pag doon na kay tinguha, dili makababag sa mga sirkumstansya. Ang maayong balita mao kini karon. Ang tanang nabautismuhan kang Kristo, gisuluban og Kristo. Dili ka na angay nga imo pang angkunon siya nga ikaw anak ni Kristo. Ang anak ni Kristo iyang nailhan nga naman gikasuluban kita sa iyang pangalan, pinaagi sa bautismo sa iyang pangalan. Busa mga igsoon, salamat sa pulong sa Ginoo nga niining kautuhon atong napamatunan na ang Diyos pabiling Diyos o kita nagpabiling tao. Kung ang tao walay Diyos way mahimo, pero ang Diyos bisag watang tao magpabiling siyang Diyos. Manindog ka mga igsoon. There are so many questions, and those questions until now you didn't have answers. But today, only the good news can give an answer of your questions. Because the good news said, Jesus is the answer of the world today. Nowadays, we need to recognize, we need to stay with the word, with the gospel. Kung sa diha nga atong madunggan ang ebanghelyo sa Ginoo, naghatag kinigiya sa atong kinabuhi. And again, I would like to reiterate, to say it again. When Paul mentioned of all the credentials that he had, but still he said, all of those things I count nothing. Akong giisip nga wala ay bili kini
maangkon ko lang si Kristo. Ayaw pangisog about sa imong tinuhuan. Pangisgi nga kung si Kristo ana sa imong kinabuhi, makabaton kag dabagong direction sa kinabuhi. That's why, church, it's all about to acknowledge, Lord, I want to know you more. Oh, that I may know Him, the power of His resurrection, and the fellowship of His suffering. Dinhi atong makita, mga igsoon, then the good news is in your heart today. And you will start to glorify and to worship, Lord. Thank you for that good news. Ang maayong balita, mao kini gipalaghanap diha sa pulong sa Ginoo. Ug diha atong makita, ug atong mabati nga ang gingharian sa Dios kinahanglan ang tao mag-ikapat ka tao pag-usab sa tubig o sa Espiritu. And we already said that. I've been baptized in Jesus' name. I received the Holy Ghost. I speak in tongues as the Spirit given utterance. Then I continue serving Him no matter what. And then you will realize, Lord, I cannot do anything. I am simple nothing, but you are my guidance. This morning, we have enough time and to come before the presence of the Lord. I invite you to please come to the altar and to seek the face of the Lord and say, Lord, thank you for that good news in my life. There are so many fake news in our days, but we have the good news. Start to seek the face of God, church. Because nowadays, there are so many seekers of their own ambitions, seekers with their own ways. But when we start to know Him and to seek His face, the good news was established in your heart. Yes, bisan na mo sa inyong mga lingkuranan. Let the Spirit of God move. It's all about good news. The good news, you are here, still alive and knowing and to glorify Him. Church, the world is crying today for peace, but only Jesus can give us peace that the world cannot give. The world today is looking for security, but only Jesus can. We are secure. When you start to give Him all the glory and honor, it's all about to seek the face of the Lord. It's all about to know Him more. It's all about to know Him more, to dig more, and to praise His name more, to glorify Him, to give glory to Him. He is worthy to praise and worship. Thank you today, O Lord. Thank you for the worship, Lord. Oh Lord, hallelujah. The reason I live is to worship you.